grupo sa mga Bolanong artist nagkahiusa sa pagtudlo sa art sa mga estudyante sa lalawigan sa Bohol. Tumong sa grupo nga mahatagan og oportunidad ang kabataan nga makakatod sa nagkadiyang matang sa arte ug sa kamahinungdanon niini. Ani ang report. Malampuson ang visual painting workshop nga gipasiugdahan sa Piskay Art Group sa isla sa Pangapasan, Tubigon, Bohol, subay sa ika-11 nga Tubigon Arts Festival. Kapin sa 30 ka mga tinunan nga mga mulupyo sa isla ang nakapahimo sa libreng workshop. Mapasigarbuhong gipakita sa mga bata ang ilang mga obra nga nagpakita sa katahom sa ilang isla. Ang Piskay Art Group gilangkuban sa mga Bolanong artist nga buot mo paambit sa ilang kahibaw ngadto sa kabataan. Gitudlo nila sa kabataan ang basic elements sa art sama sa color, space, shape, line, form, texture ug value. Ang pagdrawing ug painting makatabang sa pagpalambo sa gross motor skills sa mga bata nga moresulta sa mas maayong kontrol sa lawas ilabi na sa kamot. Oportunidad usab kini isip social interaction sa kabataan pinaagi sa pagbinayluay sa mga ideya, opinyon ug konsepto. Labaw sa tanan, ang art dakong tabang sa mental health sa kabataan kay makarelax kini sa panghuna-huna. Napili ang maong isla kay kini ang lugar nga labing gikuso-kuso sa bagyong Odette ni atong Disyembre 2021. Nakita ng mga daghan ay mga talented nga wala jud natagaan og chance. Dako na mo kalipay nga makita ang mga nga malipay ang mga kabataan nga mahatagan sila og igong talento og experience unsaon pag-painting, unsaon pag-explore sa ilang hunahuna, sa ilahang kaanindot sa palibot. Gawa sa visual painting workshop, mipahigayon usab og exhibit ang Piskay Art Group sa Basak Food Park sa Tubigon. Mga obra kini sa mga naglangkob sa grupo, ang Piskay founder Joey Labrador, Emil Valzado, Jonathan Benjo Manigo, Francis Gulayan, Joey Pungasi Patayon, Michael Romerde ug uban pang mga Boholano artists. Samtang sa Abril 3, 2023, mobalik na usab ang grupo sa isla alang sa mural painting and workshop. Uban ni Rod Prado, Cecil Kibod Castro, GMA Regional TV Live.